Mubilin po si mama niya. Inikabot dito. Siya na usah magmuni-muni dayon. Dit no. Dit no. Ay, napagayang nga lagi. Mabaho. Kaya sa relasyon oy. Mudaot. Mabaho na. Ang mga panan. Ha? Kasi may electric pa na? Sure oy. Gamit ba na ako ng kwan, ang daan na sabaw. Oo, okay din. Ay, nakagulit sa bawo eh. Ano, Sprite? May tubig na mina, oy. Awal. Kanya may ito. Ang kulot. Luto na si Piling. Imo nag-ingnan sila, Det? Sige nga. Natulog na si David, wa pa. Tug mo, pagkaribang mo, sa inyo buhaton, kaya nag-lisi kasi sa Naglisod sila kalibang. O sila libang-libang dito. toilet seat, wala ko Naglisod jud sila. Naglisod sila eh. Sa kurong dito. Naglisod sila sa ato eh. CR. serious na ko. Okay. Toilet ang bitya. Wala seat. Oh, mga tagas ba na ilatiin. Mubo. Wa na nga libang. Wa jud no, pila ka adlaw wa kalibang. Natarong na gid siguro sila. Namutang na sila. Asa na lipuan? Ang na. Siya nang liuk-liuk. Ingna si Jan, asa na ilabay? Jan! Asa natin mga pwede malaban? Oh, ang kaning kuan ba tinai. Labay na ito. Kadag ko eh. Kung saan ka ana-ana pagkuan ron, iduk-dukon. Uy, nakaon na ako. Gabay kayo ng mga liman sa dito. Pila, mahal kayo. One. No, two. Diin. Dito kape. Diin kanang dito. May libod. Oh, gagmay. Kuan na saingan ana. Saingan anang gagmay nga kasag. Balinggitan. Tara, balik ko na ta. O nya na, gamay na lang. Gamay nang kuan. Si Sky. Ingnon ako si Sky be. Kaya para maligo na to, ganahan na ba ito maligo? Sky! Sky! Sky, ligo na! Kuyog mo ni Uncle Jan. Oh. Oh, lagi. Di man ko maligo. Laos na tayo nga magkuha. Oh, dili lahos na. Kuan og puso. Nani, kuwan niya, bye-bye. Oo. Lala lang talaga swimming nga tayo kasi ganun sa maligo. Kasing kauno na. No, pwede libot ako sa kung mag Kasing bili. Kasing kauno dyan. Ululula. Pwede. Pwede. Hugasin lang. Hugasin lang nga. Hugasi lang kuan ni sabuni. Hugasin nga. Palagi sa ng litos. Paano din? Wala pwede di ay ni dit. Ato ni panggamito no. Na ibutang ang mga kuan. Oo, butang ang kuwan din na. Hindot kaayo. Ibutang nato ang mga sirodo. Yan na lagi si Jacob. Na mag-blessing usa. Amen. Nay manok ling. Nay lechon manok ling oh. Palit ko lechon manok. Lasong ka lang.
Mama, pili na dire. Ikaon. I'm not sure you guys were gonna eat it anyway. Naa. Naa dire, naa. Present. Sige na, kaon na mo. Sige. Mama pili. Okay raman versi. Abot niyan diri no sige. Hala, pwede dit. Dit, pwede ka ka-live. Magpiso wifi ka. Wala ko. Wala. Apila ko. Apila ko kay mag-live ta. Magmuhog lang siya dito kay lahi-lahi man ang code ng muhatag. Duhaon di ay. Lahi-lahi gani ang code gani. Ate, kuya, apila ko kuya. Siya dito man nga mina. Nawadit, nag-insert na imo anak dit. Ang kamagwanga nag-insert na. Nag-insert na. Pag-ari diri wa, grabe daw. Di ma. It says active. No, it says active threat. Minecraft. Why is Minecraft? Delete. Wala, nagduwa na. Ingna na si Kuan, magduwa na mo. Ingna na, magduwa na. Minecraft threat. Na diri ay. Na diri tay. You have to pay. You have to pay money. Di siya mo duwa og badminton. Minecraft isn't safe. Everybody, Minecraft needs to be deleted. Minecraft needs to have 0 players. It's unsafe for everyone. Duwa na sila dit. Good job kuya. Din, tumuras lat ka. Ner. Asa na to? Ay sa ako to pangutanon. Kadiyot sa ha. Ha si Papa ate. Ner, unsa ta oras sa mo larga Ner? Sa ta oras sa mo larga? Pagtarong uy. Agad ko nas kapitan sa barko. Mau gani. Wa jita. Wa tayo lusutan eh. Sa naman to oy. Ner, unsa ba? Balan mo yung kalisod basta kalisod. Oo lagi. Bahala na lang kayo na dira. Unsa man Ner? After lunch? Before? Ah. Oh, mga kuan siguro.
Sa si Kinso dali man natulog ni una-una magod diri siya. Nalubat. Apil unta. Ang butang nga na niya oy, nalingaw lagi siya. Di na siya mabuslot. Dili na mabuslot. Kanang bula. Ah. Oh my God. Ang manghod na jud ang kulit eh. Manghod ang kulit. Dito na siya sa kuwan. Nagkuwan mo na ginubuan. One minute. Unsa na iya short date? Mulos-los na. Huy, maikaigo mo oy. Iko ana ibutok na. Huy, makaigo mo sa table ha. Mapiang ko siya magkuwan. Hala, hala, hala. Makaigo mo. Matumba ba yang kuan na baso? Dili ko. Ate, pagilis dati. Oh. Iganan sila dredet. Ah, nagmahimaklit pa si Piling. Ah. Nagkorek. Nga naman. Kisa pa nag-CR.